Hingpit na nga naa sa mga kamot sa kabarangayan ang 4,500 pesos nga cash assistance gikan sa paggamhanan sa Misamis Oriental ubos sa administrasyon ni Governor Bambi nga tumong mapakusog pa ang pakigbatok sa COVID-19. Walay napihig og tanan 424 ka mga barangay sa probinsya ang nakadawat aron epektibo ang mga lakang sa kabarangayan sa ilang pagdepensa batok sa makapatay nga virus. Ang opisina sa Barangay Affairs nga gipanguluhan ni Mr. Hener Alaba kauban ang mga personahe gikan sa Provincial Treasurer's Office maoy gitahasan sa amahan sa lalawigan nga magpahigayon sa pag-apod-apod sa cash assistance subay sa hingpit nga pagpatuman sa Executive Order GYVB number 2021-012 series of 2021. Unod sa maong kamanduan aron ang mga barangay health emergency response teams nga gipanguluhan sa mga kapitan sa barangay ang istriktong magpatuman sa implementasyon sa modified general community quarantine sa lalawigan. Bisan pa man adunay mga limitasyon sa liyok sa katawan, malampuson nga napod-apod ang salapi sa Distrito 1 ug Distrito 2 sa probinsya niadtong Hulyo 6 nga milungtad adtong Hulyo 9, 2021. Sa unang distrito, gipasiugdan kini ni OBA Head Mr. Alaba uban sila hingog City Vice Mayor Peter Onabia, 1st District Congressman Christian Onabia, Board Members Wayne Militante, Frederick Koo, Leonard Winstanley ug Kerwin Saldivilla nga gitambungan sab sa mga nagkalain-laing mayores ug opisyalis sulod sa maong distrito. Samtang sa ikaduhang distrito, gipasiugdan sa mga mayores ug mga lokal nga mga opisyales sa mga munisipyo kauban ang mga miyembro sa sangguniang panalawigan nga mao sila board members Dexter Yasay, Nancy Madhos, Gerardo Sabal III, Sara May Imano ug Provincial Cooperative Head Alberto Acain. Kalipay dakong pasalamat ang gipaabot sa mga kapitanes sa kabarangayan sa tabang sa probinsya gumikan wala sila gipasagdan ug ang maong mga kantidad makadugang hatag ug hinabang sa ilang mga bihers. Gamay na lamang ang adlaw nga nahibilin sa katapusang termino ni Governor Bambi apan padayon ang kadasig niini sa pagpakabana sa iyang mga ginsakupan tungod kay kini ang nag-una niya nga prioridad aron nga matabangan og mahatag ang mga gikinahanglanon sa matag barangay sa Misamis Oriental. Kauban si Cloyd Dalay sa kamera, ako si Lambo Danny Obsiama Jr. alang sa limpyog mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.